Kang ninong na. What? Ito, ato mama ko, ato mama. Ato mama. Ayun papa. Ayan papa. Sakay Brown. Ito na ka, ito na. Naughty ang papa. Ano mang naughty mo ng papa? Mana oy? Mana? Ato na mama ko. Ato na mama. Ato na mama ko. Huy, dog! Ilabay na tayo dik, ibisiin yung kanon. Itong labay, itong labay. Ano na, labay na. Wala na yung sulod. Ato mama ko. Ikaw lang, ato mama. Ato mama! Bahala, masuko ninong ay, yabutan na. Bago na ko imong ninong, bahala. Bago na ko imong ninong ay. Bago na ko imong ninong. Ato na, layas na.